IDI Mga kasugbo, as we celebrate Fire Prevention Month karong buwan sa Marso, kuyugi ko og atong tukyon ang usa sa mga historic places sa syudad nga ang Parian Fire Station ug ang iyang kontribusyon sa kasaysayan sa Sugbo. Unsa man kini, kuyugi ko og atong diskubrihon karon. Tara! During the 19th century, ang Sugbo anaa sa kinapungkayan sa iyang bahandi, ang distrito sa Parian nga nahimutang sa maong dapit o kasagsagaran gipuy-an sa mga mestisong insik diin giisip nga labing adunahan. The district had several well-constructed houses and an old Parisian church, the San Juan Bautista Parish Church, which was built in the 17th century. Nailhan ang simbahan sa Parian tungod sa katahom o kaluho niini nga adunay mga gamit nga bulawan nga gigamit sa misa, kinulit nga mga bangko, mga bato nga gitabunan sa mga altar nga gihaklapan og kwarta og bulawan, ug kusog nga dagkong kampana nga madungog gikan sa layong mga dapit. Ang simbahan mao'y kaatbang sa sikat nga Agustinian Church ug Cebu Cathedral. Usa ka Espanyol nga inhinyero ang gitawagan sa pagsusi sa integridad sa arkitektura sa simbahan ug ang iyang mga nadiskubrihan makadaot gyud. Iyang gideklarar nga huyang ang mga materyales nga gigamit sa pagtukod sa simbahan ug girekomendar ang pagguba niini. Nunot niini nga taho, ang gobernador sa Sugbo mikuha sa tanang butang sulod sa simbahan ug sa mga tuig 1878 ug 1879 ang simbahan hingpit nga naguba. Today, the site of the church is occupied by a fire station and the only remaining part of the church can be found in the San Juan Bautista Chapel. Thanks to the few photos of the church's facade and those who have wrote about it, we know of its existence and what it looked like before. So there you have it mga kasugbo, mo kini ang history sa Parian Fire Station nga nahimutang diri sa Barangay Parian. Kuyugi ko kanunay sa pagdiskubre sa Sugbo aron kita makaingon, IDI, nading ani sa Sugbo. This is Mark. Until next time, back to you, Santino and Dova.